Hello guys, madong adlaw natong tanan sa karong adlaw guys, di haros-haros time sa Kamunggay. Nga dabong. Bago pa ning inod naud bago pang udlot ang kuha kay may lain. Amo gud ning gipuungan kay Vitamin ni. kuan. Daghay ud sukaron. Hindi mo Nabag-o na pagsigsa na bag-o. Mura ni mo napag-o. Wah. Ayaw, be. Magkuhan mi guys. Maglawoy kay sige raman mi dali karne. Karne. Ayaw, lagi pagduwag kwarta kay hugaw na. Nagtuok kag ubanon ka na. Mama ko cellphone. Sus, no need na mag-cellphone, bata pa ka. Lami lagi ning kanina, labong pa. Sugot ka be mo ato sa Mamas Manila be? Di ko. Kay? Mag-usap ko na rin. Masira ko. Laag. Matusak ko sa hang family. Mga iksoon. Mag ako. Lisod pag magaban-uban ka na nga na maka-eskwela. Hapit ta eskwelahan. Ayaw pag... Kuan. Makasabot na makabi. Huy! Buwagal. Balik kas Manila. Be, makasabot naman kabi kay grade 2 naman ka. You have mind. So, Na mag-ipapas yung birthday. Nga, di pa ko gusto. yan sama sa birthday. Magkakita ko sa imong papa kay Jagma. Tigulbong na. Bito, sports lang good. Saba sina be. Sunod daw pa. Sports lang good pero ako kasi ito kugma. Napakos ka pangat ay na. Walop din ako. Hindi ko mag-uwalo. Hindi ko kita. Ito mga sagak ko. Ito pikas. Nani ni magulay ta kay naman ni sustansya. Kay kanis liksig si Aliana di ni hinga ugutan. Anare ni kay mura pag nagdakag dato ba? Makaon ka. Kaon. Arty. Ikaw rupi arty. Di kay kamutig saging hilaw. Ang kaniliwat nga mukagan man ko. Ikaw. Ang liwat kas imong papa. Ay, imong papa galing mura mag kamuting na padyo. Elizabeth. It's Ma, kinsa na Elizabeth, joke ma? only, ha? Kinsa na Elizabeth? Ang isuon. Nag-chat namin sa isuon, guys, nga. Naku na trabaho at tukuan. Nagigsuon? 9 hours, 500 kapin, sweldo. So, lamit to. Factory. Lamit ko to kay magkauban pa mismo ng mga igsuon. Ug sa kailang, sa ilang sitwasyon dito. Ako kay ba sila sitwasyon dito. Kaya ako nagpukusing sa ilang life. Pukusing to. Pukusing. Imong kabutan kang naungan sa na. Asa na may mong first vlog bing Winans? Ibawang kang unjak lagi to. Di ba po ko na mong tudlokan? Kaya ba kang si Pramire nagkuha ng Mugan ang mga vlog na mo? Sa Pitura may nagkadapi baka kuha na. Labong danis Pramire, ani mo ka nakatudlo. Ang bisik na. Nansa man natak-an kada ng inyong ideyang tag-asa. Grabe ka makahawa. Hindi ka mau. Jujuju. Hagar kang face ron. Nakakatugon ang mata. Di na jud ko magkuan guys, mo enter sa love life, never again. Ang kanang kilig ka sa rider ganina. I'm just uy, lupad. I'm just Excuse me. focus ako sa hang galingan og ni Alexi. Okay. Before sa si Mariano pa grabe din na hang higugmaa. Inja sa nakamove on ako marijo ning intern na pagkuglain nga laki nga
nahigugma na po siya. Karon, nasakitan na pag maadyo. Mo nang gusto kong mag-move on sa ladyong dapit. Pero di ka po napasagdas liksi. Di ka po napasagdag ang pag-vlog-vlog. Naragod na may uban namang bash, pero okay ra kay kasama sa pag... Kaya bas-bas. Kuan kasama sa pag-vlog-vlog natin yan. Hayaan natin yan sila. Ang ara guys nga, kuan maka-move on ko, maka-focus ang kaugalingon. Mabalik ang lawas sa una nga hampuong. Sayon ba dyan mo guys, kaya sa hampuong sa una sa ang lawas, karon na akong kaglaag. Na gusto kong mabalik ang kuan guys, ang lawas nga nambog na. Nawala ganingan nga luhag ko mag-video. Magka-focus ko sa ang kuan. Gusto kong mag-move on. Okay. Kuan! Depressed na kong maadyo. Choose yourself first before you enter the love life. Parang ganyan nga, naamay gali moabot sa ang Kinabuhi. nga. Nga, tinaod na dyan nga tarangan gadig ko. Andam kong maghuwat. Charot! Pero guys, mabito na tinaod. Tuon na dyan ko tambang nila ang ijaan. Nga, di sa lagi magpasusulabis mga laki. O di man mga kaisa ram to hanggi kabuangan. Diyan kay... Ning try lagi po ko guys, kay katuling nasakitan kong Mariano man ang try kong paano pag diya kay nasakitan man gyapon ko mo nang ningan ako nakadesisyon ako sa kagalingan ron nga never again. Maghuwat ra ko sa tamang panahon. Basig apam na ihang maalas mauyab. Kagaya Kita magluto sa taoy ka mapas mo tarani. Ligo ka lang. Haman namig paniud to guys. Lami ka juga mong sudan kay nilawoy nga gulay. Kada ko kamas ilam sa kuan buot ko. Parisag pritong isda. Ansay mong ikot da beng. Basig na hinog pasyon beng puwas kuan beng luod. Moga di pangwan ko. Ma! Yes. I have Colgate. Nas kilid sa butang plato. Yellow. Murag magpa-Manila sa siguro ko guys. Kay murag makamove on ta dadto. Na pag ang mga igsuon dadto magkita-kita mi kay dugay na pang panahon wa mi nakakita. Huy, nagpalabi kag ipo. Hala, hilaw ba? Kay wa nagtingog. Di aray. Hilaw ba? Nalagi mo na po ni. Ang kay tanak man ang nas imong kilid, limon man na. Lagi ito. Na, tinak, ukba. Hala, hilaw, patay nanay. Ingo ito taba. Ano pa lamang ko? Hinog didi ay. Apa be? Hilawan. Hinog di ay na. Laming arapan ni Bing. Passion fruit. Wala lagi daga. Paman mo gi. Diyan bago ko nunot pras. Is ilang Bing, wa Bing? Naa si pungod dir mamukaan. I'm just ngutana. Kenapa? Iniinit ta pud mo ray makatarurok. Guys. Bawalan ra ba kag aslom? Wa nagali ko ni kaag mangga. Hala na mangga day madugta. Human ako naglihi. Ay, magandang asin. Tumuga na ba sa kadyo? Nay, imong pasyon nay. Kakwas bing big hinog. Dagan man ansa man nimo ta. Dang bing bing kuha. Hinog lagi, hinog. Kaya ko katabaan ko nimo. Bawal nang nanay hoy. Wa mandaris ilam. Maman. Maman lagi. Gitambal ka is iring. Kulabot. It's okay about that.
Kan hala na kayo nakita rin hinuga. Gamay, uy. Jara lutong. Aba, kanay. Aba, ambis uy. Madi ko. Sana ulotong. Okay, maligid ta. Bahala dyan ka. Mamatay dyan tagahat. Ba. Asa diyo? Tapa! Ate, hindi ko. Diyo sa. Hindi ko diya. Katoho yellow na jit ka adyo. Ano magsagbo-sagbo si Dali? Kahilam pang tamughas. Bahala dyan. Hala! Hala na, gikuha na diyang bingbing tananay. Sorry guys, nga lang nagsigad kasi ilang. Habang ipakita, Bing. Hi guys. Asay mong naong. Di ko pa ano. Hoy, kuha na nalami na anja. Butangag asin. Ano sa ay butang dang. Hawiri ma. Hawiri dihan sa makang dakos ubos. Si imo. Wow, kaunapod. Okay. Kapag isa Wa naman good. Wa na lagi. Your way. Yeah, and You're my pretty emo girl. Jama naman. Ah! Hindi ko ka pagkita. Will always love you. Hala, sorry. Hoy, hilaw. Hala ka, Bing. Dah hinog jadi ang nakuha. Mustahe pa. Macam mana ni oh. Amagin jabe. Ayaw ipanglabag. Uy, gabaan mo. Kara hinog dah. May aho. So day nang imgikabtan. Para masipod magmakahurot dani, uy. Mao. Oh guys. Tapi bagi. Di ko makausap na masuk. Asin ni gamay, uy. Ang sinasin. Bawalan na ba ko aslam? Kaya na, hinog na dyan ni siya. Ma, pwede di usap ma? Baw ni mo, it's up to you. Kung anong paamaagi mo. Kaun. Mungita sa taglain. Sa Signa pa'y daghanda ni nga hinog na dyan siya ba? Kaya di naman makchap ang labog. Pwede naman maklaro. So, tara guys. Naong.